Kapin 5 ka buwan, human mi kuso-kuso ang bagyong Tino, mitingog na sa unang higayon ang usa sa mga designer o developer sa controversial residential area sa Cebu City, ang The Rise of Monterrazas. Gipasanginlan ang proyekto nga hinungdan sa halapad nga baha nga nasinati netong pagkuso-kuso sa bagyong Tino. Apan sa iyang post sa social media, gipasabot ni Slater Young nga walay kamatuoran ang aligasyon subay sa pagtuon sa University of the Philippines Diliman College of Science Institute of Environmental Science and Meteorology. Sa wala pa gituki sa celebrity engineer ang finding sa maong pagtuon, iyang gipaabot ang iyang pahasubo sa mga nakalas atul sa baha ni atong bagyong Tino. Wala dayon matud pa sila mupagawas sa ilang habig kay buot nila nga scientific evidence ang buistorya sa unsay nihitabo. Ug base sa pagtuon, walay kalabutan ang high-end project sa halapad nga baha nga nasinati sa Subo ni atong higayuna. Gani sa maong pagtuon, migawas matud pa nga nakatabang ang retention pond sa maong proyekto sa pagpugong sa excess rainwater gikan sa ilahang project site nga hinay gipagawas padulong sa ubos nga bahin. Monterrazas did not cause or worsen the flooding. What caused it was the sheer volume of rain. Typhoon Tino dumped over a month's worth of rainfall on Cebu in one single day. And that amount of water would have flooded those areas regardless of what was or was not built.